May buntag sa inyo diha. Nagpa-video jud ko para kay gusto gina ko i-express aning dinhi sa video. Ang akong kalipay kung salamat sa Ginoo sa iyang panalangin nga gihatag sa ako, sa akong pag-celebrate sa akong adlaw na tawhan. Daghan gid kay nakiguyog sa online pa lang, sa Facebook, sa Messenger, sa Slack. Daghan gid kay ni-greet sa ako. Wala nagali ko ka-reply sa tanan kay di na gid makuan sa usa. Muna nga kani nga video gusto nako ipaabot akong pagpasalamat gid sa inyo hang tanan nga ni message sa ako through online. Salamat gid kay sa inyo hang pag-greet, sa inyong mga pag-ampo para Kapila sa to nimo ka birthday? ika 42nd. Abi ko ka 21. So, salamat gid kay sa inyo hang tanan gid. Salamat kayo. And then sa mga uban pod na nanhigit sa balay, una sa buntag pa lang ngani na ang prayer warriors nakigsuulog sa amo sa akong mga kauban sa prayer warriors nanhigit sa buntag sa sayos buntagon para makigsaulog sa akong birthday. Makita po na ako nga malipayon gid po sila nga nakigduyog sa akong birthday. Salamat gid kay sa inyong tanan. Kauban ako sa prayer warriors. And then labi na kay napag-import. Salamat kay Pastor Nitz nga nianhipod ka, niuban ka. And then salamat kay sa imong share nga message from God na nagipanalangin ang iyang anak in many ways yun, in all aspects atong life. Muna nga hopeful kay ko atong kuan. Salamat kay sa Ginoo gyud. And then pasalamat gyud ko kayo. Nagipod-digo kay para wa pay malimtan. So salamat po kayo sa kaning mga kauban ako sa Ayos team, sila Brad Michael, Eileen, Ursulino family. Salamat din kayo sa inyong pagigduyog sa ako, sa inyong mga greetings, sa inyong sila pagikuan kaning among mga contacts para sa lamian nga pagkaon. So salamat din Pamaha pa. samaha pa yun. So salamat din kayo sa inyo gyud nga singkasing. And then salamat po sa akong amigo nga pag mga udto may biyahe gyud siya murag yung tuyo gikan sa Butuan. May biyahe gyud ni anhilang diri aron makigsaulog sa ako murag yung tuyo mo. By Jeff, salamat din kayo sa imong Jeffrey. saulog kayo, Jeffrey. Salamat din kayo sa imong pagigsaulog and din sa imong gihatag nga lamian nga kuan pagkaon prutas. So Sudan. Salamat din kayo, Jeff. Salamat kayo. Na-appreciate din nako kayo ang imong effort. Mag-date ba mong Jeffrey? Kamuraduhan nagdungag Oh, nagdate may camera doon nagkaon. Nagchika-chika. Kanya pasalamat sab ko kayo sa kuan. Kaning mga bugi-bugoy nga mga batan-on Resoriano nga nakigsaulog po sa ako, nanigid sila sa paniudto nga time. Nag-late ito. Lapas na sa paniudto siguro. Pero salamat kay ko ani mga bata, si Wilkit, shout out sa inyo kay mag-shout out daw sila. si Wilkit, si James, EJ, and si Joris. Salamat po ko ng bata kay magiging pinigamit ko sa Ginoo para atong time nga gitabang ko. Mo gid sila nang ngisog nga mutusok og dagong sa akong mga kumagko kay para maka-flow ang akong dugo. So instead nga nigahi nako. So salamat gid kay sa Ginoo. Ay mga bata mo na nga pinangga gid paninamo ni mga bata ni pag-ampo na gid nako sa inyo dong ha. Binutan gid mo, dool gid mo sa Ginoo pirmi. Sundog mo ni Uncle. Nanya, salamat sa po kayo sa akong silingan, Babarin family, kang Vanessa o kang Jason. Thank you kay sa inyong pagigsaulog sa inyong gihatag nga regalo, kaning cake. Lamian nga cake. So salamat din kayo sa inyo ha. And then paghapon, wag gid po nagpauhay ni Mrs. Pagalindaan sa buntag nga di daw kanhi kay hilantan daw si Langlang. Pero nangita sila pagi nga makanhi pagkahapon. Nagisaulog sila, nagdala sila mga
pagkaon lang yung pagkaon, napag-cake. So salamat kayo kang Langlang o kang Marvin, nga Marvin, salamat kayo sa inyo ha. And then kang Jingjing o kang Fred, salamat kayo sa inyo ha. Pagig sa ulog din mabati gid ako ang inyong kalipay sa nga nakig sa ulog. Thank you kayo sa inyo ha. Tabang pagluto, tabang paghugas. mo Mapay nang hugas. Mo pagin ng hugas. So grabe kayo nga mga kanto sa salamat. Bantay pa yung bata. Salamat gid kayo sa Ginoo gid nga namo nagpatambok sa mo aba. Na mas the more me ma-inspire nga mo kuan gid nga mo himo sa ministry nga gihatag sa Ginoo through trabaho. Salamat kay siya ramon po naghatod dito sa mo ani mga tawhana. So salamat gid kayo sa inyo ha. And then kang Dudong Rodel Joy. Dong, salamat kayo dong. Nagpa-advance nung gyud ka pa kuan. Nagpa-advance sa kag birthdayhan. Salamat kayo sa imuha. Ako gyud pagampo sa imo dong nga magbutan po ka. Abutan gyud kadaan. Padayon. Padayon gyud sa pagabutan nya. Kangyud padayon gyud sa Ginoo. Salamat kayo. And then sa magtiayon sab nga pag-abot dahil may kaila. So kaila kayo wag ko kita pa personal ani. First time po nag-abot sa personal ang ate ni Jeffrey. Nanihaptod po din sa ilang belated mga panalangin, belated birthday nila. So salamat kayo sa inyong gihatod, sa inyong join po sa amo atong kapunon. So salamat kayo sa inyo ha. Salamat kayo sa Flordelisa ug yang Flordelisa and nini yang bana. Yang husband. Salamat kayo. And then pasalamat po kayo labi na po sa Mersamis Oriental team. Nga naghimo gid sila og video para lang mo greet sa akong tatawhan pag mo natanaw dayon sa buntag pa kay na busy lagi. So pagkagabi na namo natanaw mga nahilak betat. Kahilak gid pud ko sa inyong mga mensahe. Mabati gid nako ang sincero gid ninyo nga pagpasalamat pud sa kayo sa Ginoo. Through sa amo gigamit mi sa Ginoo para sa inyo ha. Amo gid nang salamat nalipay gid mi kayo nga na-appreciate ninyo. Salamat kayo sa inyong mga pag-ampo labi na pud kang Diboy kang Dundon nga mo gid nag leader. Salamat gid kayo sa inyo ha. Salamat gid pud kayo sa inyo Misamis Oriental nga malipayon na gid pud mo nga ni cooperate para to mahimo nga video. So dalago ng Dios gid sa inyo nga kinabuhi niya. Sabi na sa pinakakusgan nga isuon ni in nga matso kayo. Bubuan ba? Bubuan ra. Pero salamat kayo gid sa inyong panpod pagig sa ulog sa inyong pag-greet labi na sa imong manindot nga kanta. Salamat kay ta nga Teresa ang papa pagampo ginako nga ayon na imong ubo kay starring gid imong ubo dito. So pagampo gid namo pa nga mulian na gid niya imong ubo. So pero gihapon nakig appeal jud ka para magpasalamat kang Asom. Salamat kay Asom bisag wa ka nakita sa video klaro kay imong tingog. And then kang Mama Pablita, salamat kay Ma. Nga ni-appeal jud pud ka sa video. Salamat kayo. I-mention na lang isa-isang miss or kay tanaw na to maka-memorize baka. Sige, unahan ang nasa bugo. Anindot ba kayo lang mga message? Mag-una ko sa bugo. Salamat kayo kang sa mga sa mag-partner nga si Justin o si sa kay ako gyud malimtanon kay kong mga ngalan pero challenge man So kang Justin o kang Bieber. Justin o Paul, salamat kayo sa inyong message. And then sa bugog hapon no? Di Cagayan na. Dapat nag-una tas Cagayan. So salamat kay kang Neil nga taga dito gyud sentro. So salamat kayo sa imo Neil. Murag nakas motor adto ba? So salamat kayo sa imong paghunong sa imong motor. And then patras na diri balik murag laglor na tas biyan na iba. Suntri na. So maguna ta dito sa pizza baba. Salamat kay kang Jonril. Piyong-piyongan na gid niya. Ambot kinsay una, murag una si Crispy sa baba. Una si Crispy. Sige kadi mo ko tagami. Tagaya man ko na si Crispy sa Coca-Cola. So, Jonrel dong, salamat kayo sa imong pag-greet. Imo gitong gi-memorize ba? Agoan jud tani mo, piyong-piyongan na gud. Pero dong nabati gid nako imong singkasing lipayon di ka kaning
ganahan gyud pud mi sa imuha kay ma-inspire mi sa imong pagkakristohanon kay everyday makita gyud mi sa imong post na thank you ka Christian. mi sa Ginoo. So padayon gyud na dong, padayon gyud imong pagduol gyud sa Ginoo kay wa kita lang isaligan Ginoo gyud. So inspire pud mi sa imuha. So salamat kaayo. And then kang Crispiri, Dodong Crispiri. Taas na ba to kay? Oo, diya gyud tong giwan ba. So salamat kay dong sa imong nga nabati gyud mo nga nalipay gyud ka and then katabang gyud ang trabaho sa imuha. So salamat gyud sa grasya sa Ginoo no. Ang blessings nga inyong nadawat gikan gyud sa Ginoo no. Kami channel lang gyud mi. Amen. Igo lang mi gamit sa Ginoo pero salamat nito kay na appreciate gyud ninyo nga inana no. So salamat kayo and then kang salamat ko kang Raymar. Napagid iyang genius nga bata. So salamat kay Naka-uniform. Ha? Naka-uniform ba? Oh, naka-uniform pa gyud. So Sila- salamat kay sa inyong pag-greet no. Salamat kayo. Lipay gyud ko. And then kang Monique nga murag kuan principal. English speaking. English speaking. So salamat kay Day. Sa diha sa sige pa ko kana da sa una bata pa kayo. Baby pa pero karon na murag na principal. So salamat kayo sa imong pag-greet gyud no sa imong verse nga gibilin gyud ba. So salamat kayo to. Ako na tong tanagot ron sa tong Sounds. Psalms no. So salamat gyud kayo and then ikapoy na ang nagunit sa camera ako. Okay ra. Wa pa ka na human. Challenge na nimo. I-memorize Kaya sila. usap. Pero minsan naman ako man balik ka na ako no. Oh, napay wala na minsan. Okay. So Sige. pasalamat sa po kang Don og sa iyang asawa. An salamat kay An og Don sa inyong pagkamaayo sa amo. Salamat kay kayo gid dili lang sa taas nga panahon kamo gid ang nabati inyong kuan gid kalipay. So salamat kay sa inyo ha. Then kang Timoy. Salamat kay Moy og sa imong asawa. Hinaot ano ba to siya? Hinaot okay yung kahimtang diha. Oh, okay na kay may dere Moy. Salamat kay sa Ginoo Moy. And then limpayon po ko kay madumduman ako si Mr. T. Amot kong kaila pa kana nga artista, murag gyud kag si Mr. T. Pero lipay ko sa imong singkasing gid ako yung mo feel. And then kang Mama Pablita nga nagdungan sa ila ha og video. So salamat kay Ma sa imong pag-great gid Ma. Salamat kay Ma. Laglen nag Kang Glenn po lagi ang wife ni Tonton. Salamat kayo and then salamat po ko kang Diboy na isa gid sa nagunang-una ani pod uban sa ni Dondon. So salamat kay sa inyo ha na kanang inyong pagpabati gid ba nga nagtagad gid mo sa amo. Salamat kayo sa imong partner na si ay nako asa tanong na dito kay ngalan. Maging gi-challenge kay malimtanon. Rakisa. Very good. Dili na pasabot nga wa kay pagkuan sa mo dayha malimtanon gid si angkol og mga ngalan. So salamat kay ko sa inyo ang kinabuhi pod. Ako gyud pagampo nga tana madayon na gyud inyong kasal next year. So pinuor gyud manalangin no. So salamat gyud kay sa inyo ha. And then Ang katong nindot kaig mga declaration. Si Pastor lagi hindi na malimtan. So nagunahon na pag napailain na pa ko'y nalimtan. wala naman hapit. Sige. So salamat ko kang The Couple Pastor. The Pastor. Couple Pastor. Pas. Salamat kayo kang Pastor Amalo o kang Pastor Ruben. Dili si Ruben Padilla ha. So Pastor Ruben, salamat gid kay sa inyo ha. Malipayon gid mi ang mga pastor gid, mga pastora. Dool gid po na sa among tugha no. Dool kayo. Dool gid kayo. So salamat kay mi sa inyo ang kinabuhi pod. And then imo na lagi mag YouTube video. Okay. Aron na pong tanawon kada kadlawon pero salamat yun sa inyo ha. Salamat kayo. And then kang kuan dito kang pastora. Pastora ba si Pastora Tess. Nag-on gito siya nga gito siya dispensa kay sample lagi na bati. Pero I know nga nagit pud yang pagkuan sa ko sa amo tagad. So salamat kay Pastora Tess.
ay kabala ka. Ano mo dito, naghunahuna ka, duha ka pastora mo, tunga din ka kay sir. Okay. And then, kang pastora po gyapon katong sa Islak na siya. So, salamat kayo, Pastor Violeta. Bioli. Violi. VJ. So, salamat kayo. And then, Usa. ako gingipuhay ang pinakapanggitan. So, Napaman sa lista. salamat sab kayo sa Salvador family kang Ate Janet o Kuya Loloy. Uban sa iyang anak. Salamat kayo. Magpapa ni Dodong Rodel Joy. So, salamat kayo sa inyo, te, nga nakisaulog hapon mo sa amua. Baktas gin mo gikan sa inyo sa gabi na. So, salamat yun kayo sa inyo, agad mga kinabuhi sa. And then, sa akong family Diliso. Salamat kayo sa inyo, ha, agad po, yung pag-isaulog. Ang Pastor Cyrus nga naghago sa kusko sa butong. Salamat kayo. And then, si Kuya nga itabog pagdagat. So, bahalag late basta kay nakaabot kay layo ba itong Dinagat Island. So salamat kayo sa inyo, ha. And then pasalamat pud ko kang Ate Risa nga intaw nakahilak intaw sa Kalipay, no. So iyang ginabati gud ang kamaay sa Ginoo. So salamat gyud kay Puti sa kasing kang Papa Gali. Salamat po kay Papa Gali. Bisan taw nag-ubo-ubo, great yapon. So pagampo ginako pa nga maayon na gid na imong ubo pa. And then the last na ba? Si Tata, uy, nagkanta-kanta ba ito Tata sa imo? Mo gali ipalas but nagdalis nga nasa sa flow ba sa kwan kaya na pang last sa flow sa video ba. So pinaka-last, the last but not the least, ang matsok ayo nga igsuonin og singer nindot. Salamat bitaw kay ta sa imo pod. Inspire gid pod mi sa imong kinabuhi. Salamat kay ta sa imong pag-greet. Ug sa imong nindot nga siya ba ang tig-encourage nato pag nata sa problema. Mo gali. So salamat kayo ta. And then kang Asom, klaro kayong tingog nimo. Salamat kayo. So salamat kayo. Kanya labaw sa tanan. Mama nimo. Mama Rosa, Mama Rosa, apil naman ito sa dilis. Ako po. Okay, nagdala ba sila kay? Mugali. So, salamat kayo sa ilo, ha, Diliso family. Salamat kayo ko nga. Diliso Okmin man. Diliso Okmin. Sorry kayo pa sa Pro Diliso. Pero, Pastor, ngayon ko, Pastor Cyrus. So, salamat kayo, gid po sa inyo, ha. Malipayon pod ko nga nag-comeback na mo sa among team. So salamat kayo, kang Mama Rosa. So, salamat kayo. And then sa akong family, sa akong mga anak, salamat din kayo sa inyo, labi na si Anjimar na ilang taon pero pagkakadlawon dito sa akong birthday, nainggit siya nga nimata gid siya, and then nag-greet, and then sa nga naayo na siya. So natouch sila kong singkasing ito. Salamat kayo ito sa Ginoo kay bisan pa day before gilantan siya na giniingon nga magpa-check up na siya kay kapoy na ganyang gibati. Pero salamat ko sa Ginoo nga katong kadlawon dito sa akong birthday kay sinin mo ni natulog kay nagluto antaw ni tulog, pero ang strength sa Ginoo naghati gid sa iya. Pero ni mata si Antimar nalipay jud ko. Salamat kay ko sa Ginoo kay ni-greet siya niya. Ingon din siya nga naulian na siya. And then salamat sa Ginoo nauli na gid siya. Amen. Amen gid from that gid. Salamat kayo. And then si Sister nga nag-uulin taon nga di kaabot ang iyang gi-order sa Shopee. Sakto noon ka. Pero sakto gid kayo. And that day gid naabot ang iyang gi-order nga bakos, nga nindot nga bakos kay nakita. Basta. Nakita niya akong bakos nga dugta rin taon. Pero salamat kay nak sa imong kasing. Wala gid na siya gidiktahan siya mama. Wala Kaya na may mga tayong nga diktahan pa, pero katuwa gid siya nagpadikta mo ng salamat kay nagpabilin jud mo mga kumanak ang Asrel baby pa gid siya, pero ako rin pagampo sa inyo nga mudako gid mo nga nagid sa Ginoo gid. And then labaw sa tanan gid pod sa akong papa utan pugihan, isdagan kayo dalayang gid ng Dios
nga gitagaan jud ko sa Magpaniwang nako para apilo ng siksi. apil si tanan daghan gali. Tamsi. So salamat jud ko sa imuwang nagagogo jud ka gunit sa kamera. Pero ato gid nga adlaw sang sawa pang adlaw murag simana pang sur amin mabot gihatag na nimo ang advance birthday birthday gift sa ako nga Honda Click. Honda Click. Ibasingan mo nagikanta na nahugaw din. So salamat yun sa Ginoo na ang imong advance pa na advance birthday gift. Salamat kay sa Ginoo. Salamat sa provision sa Ginoo. Salamat gid kayo ang imong singkasing gyud nga malipay gyud ko. Salamat gid kay ana gid. Gusto ko makibaw ka nga ako gyud nang na-appreciate and then makaingon ko sa Ginoo nga salamat kay Lord nga nakasawa nga inani. Pero pagtubag gid ni sa akong pagampo nga tagaan ko and then you are the perfect good person nga gihatag sa Ginoo gid sa ako nga fit gid sa akong gi-pray. Ngunang glory to God gid kayo. Glory to God gid kayo. Salamat gid kayo ang and then naghago pa ka og hikay kay ako lagi di man ko kamo mang kahikay pero salamat ko sa Ginoo nga wa mo kay tulog atong gabi una. Tama na sa buntag hantod na sa tibok adlaw sang birthday pero ang strength na ra gyud. No, salamat sa Ginoo. Ako rin pag-ampo nga ligon yung kapirmi sa imo panglawas. Salamat kayo gyud. Salamat kayo sa imo I love you gyud kayo. Labaw sa tanan akong atron ang glory gyud nara gyud sa Ginoo tanan. Iya gyud ni tanan. Salamat gid kay Lord. Salamat kayo sa kaayo. Salamat gid kayo God. Amazing gid kay nga pangtabo sa akong kinabuhi. Wag gid ako nag-expect ng nani nga kalipay ba. Nagdaghan kay tao nga magpa-express sila kalipay. Manang glory to God. Salamat gid kay Lord, salamat kayo. So salamat kay sa inyo. Naot nga ang Dios gid padayon pod magapanalangin sa inyong tanan, Salamat kayo. Sa akong family, salamat kayo. Pamilya ni Niwang sa tanan sa inyo. Salamat. Shout out guys sa among mga subscribers ug sa among mga viewers. Salamat. So, Thank you for God bless you sa inyong watching. tanan. God bless. Salamat.